Mga buhing santos, welcome sa tuang DF channel sa atong CFD Dasdas. Defend against Satanism, do all sanctifications, ka-fully faith defenders. Kini usig sa Dr. DF, researcher, author, and juris doctor. Mudapit ka ninyo, niningato karon nga halawong nga mga pagpamalandong. Doon ako'y testimony nga kaninyo, kining kabahin sa wrong charging. Now, very significant. Kanunay na kitag pila na ka mga laptop ang atong na hurot o gamit, no? Pero it so happen nga nagbag-o kita og laptop kay sa mga personal nato nga mga laptops nga gamit nato sa buhatan sa atong office, no? Doon na detekto, so nagpa-requesta nga doon na bag-ong office laptop. Now, natinga ko kay sa diha nga akong gi-charge sa office, pag-abot hapon, wa man mo andar. So akong gidala sa balay, akong giusap pag-charge. Then, natinga ko, ingabot ang alas 5, mao gihapon, wa jud mo andar. Perti na kong lisang na kay labihan ta bag-o pa, wa pa nako magamit. So ako diretso nga gitawagan ang among technician sa LGU Loon na si Mark Panis. Namingon siya nga, sir, ihatod sa akong office kay ako nang check-upon. At the same time, akong tawagan, akong bitixkan ang tag-iya gid mismo sa BNG kung unsa bagay problema, doon na ba'y technical defect, no? Under warranty pa. Matod pa niya, pero unsay problema, iulit niya na dayon sa kumpanya. With due respect, no, sa maong establishmento, no? Now, pagbalik na nako sa office, gitawagan ko sa among technician si Mark Panis nga ang ako di ay nga daghan man yung mga buko ni kiniligi na anad ta, no? Nga ang atong na anad nga pag-charge di adapita sa pikas, no? So ang correct di ay nga charging, di ay sa pikas nga bahin. Now, nining putuhan, so I was advised by our technician, Mark Panis, nga dili mao ang imuhang gisudlan, no, nga charging. It was on the other hand. So niniputuhan na kapamalamdong ko, Lord, unsa bay buot nimo ipasabot niini? For sa kataas nako nga experience, this is the first time nga na wrong charging ko sa laptop. For 2 days, wa nako magamit ang maong laptop. Now, dinhin ako mapamalando. Dili mismo sa Daniel chapter 2, verse 44. Unsay gidayag niini mao nga ang Dios sa langit magtukod sa iyang gingharian niining kalibutan nga dili malumpag ug kini mulungtag hangtod sa kahangturan. Take note, point number 1. Ang Dios magtuklod sa iyang gingharian nga dili malumpag ug kini mulungtag hangtod sa kahangturan. Point number 2. Gituman kana pinaagi ni Hesus. Mateo 16,
18 ngadto sa 19. And Ephesians chapter 5 verse 6, 4 and 5 nagparaya, there is only one God, there is only one faith, there is only one church, there is only one baptism. So dinhi mapadaya nga usa lamang ka Dios, usa lamang kagingharian ug kini maong simbahan, usa lamang kapagtuo ug kini mao ang agianan, usa lamang kasimbahan, usa lang ka bautismo. And that baptism is the registration, the membership in the kingdom of God that He has established. Usa lang kasimbahan ang gitukod sa Dios. That means nga kining gingharian, kining simbahan, Dios mo'y nagtukod, dili tao. Niining puntuha karon point number 3, mao. Kung ang maong balay tinukod sa tao, meaning kung ang maong simbahan, kung ang maong tinuhuan, tinukod lamang sa tao, unsabay mahitabo. Naa sa gitawag sa Acts chapter 7 verse 40, buhat sa mga apostoles chapter 7 verse 48. Nag-ingon niini nga dili o dili gayod kini, dili kini pagapuy-an sa Dios. Unsay gidayag niini, gidason pa gayud sa libro sa buhat sa mga apostoles 17:24. Unsay gidayag niini sa buhat sa mga apostoles 17:24, that God does not live in the houses. In other words, niya ng reliyon founded by men. Niining puntuha karon, dili mo puyo ang Dios ni anang mga tinuhuan na dili tinukod sa Dios kundi dili tinukod sa tao. That is wrong charging. So bisan pag-unsaon pag-charge, kung kini karon nga tihuan niya sa wrong charging, meaning wrong religions, dili gyud mo function ang laptop niya na. Dili o dili yun. And that's my experience. Bisag unsaon nimo pagpaabot, is this biblical? Yes, wa kay mahimo. Ug mo'y hinungdan, Saint Matthew concluded in Matthew chapter 7 verse 21 to 23. Nagaingon siya, dili tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo maluwas, dili. Kadto lamang nagsunod sa akong mga sungko. So dili tanan nag-charge, dili tanan. Bisan kung saon nimo charge, dili ka maka-operate sa imong laptop ngano wrong charging. Dili makasod ang kurente, dili makasod niya na wrong charging. Ug mao kini nahitabo nga ang 49,000 Protestant religious denominations wrong charging ngano kay ang mga tinuhuan tinukod lamang sa tao ug dili tinukod sa Dios. Wrong charging. Mao na nga miingon ang Ginoo, wala ako makaila kaninyo. Wala ako makaila kaninyo.
Wala kamo musunod kanako nga mao ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. John 14 verse 6. Ug siyang dalan, he has founded his church. That is correct charging. Ug correct charging na kana sa Colosas 1:18. Ang simbahan ngayang gitukod is his mystical body. Ug iya ng luwason, meaning correct charging. Nagpuyo siya ni anang simbahan, ni anang gingharian nga iyang gitukod. Correct charging. Ug busa, Efeso 5:23 mi conclude si San Pablo nga ingon ng simbahan mao ang asawa. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo ug siya ang ulo, luwason niya kana ngano tungod kay correct charging. Busa mo pili ta wrong charging o correct charging. See if D mo offer kaninyo ang Catholic Faith Defenders sa usa ka church defense seminar nga pagahimuon kini sa Birhen sa Kalinaw ug Maayong Panaw Church ana gid mismo sa Kwasi. Pagabuksan kini karong July 27 alas 2 hangtod sa alas 5 matag Domingo pagasugdan sa July 27 at 2 o'clock to 5 p.m. So dunay duha ka mga topics and 1 hour open forum. Libre kamo, gidapit kamong mga pastors, gidapit kamo nga mga followers sa born again ug uban pa nato nga mga kaigsuonan. We love you all. Mga Iglesia ni Cristo, Jehovah's Witness ug uban pang mga relihiyon, welcome diha sa Birhen sa Kalinaw ug Maayong Panaw. Welcome kamo kay naa ang mga discussions niini for correct charging. Correct charging. Anha nato idayag pinaagi sa mga Catholic Faith Defenders na mga lecturers led by Reverend Father Darwin Gitgano. Pabutan ninyo o mo-graduate kini sa October 20, 2025 ubos sa pagdumala ni Reverend Father Roy Riam Bonanza ang pura paruko sa Birhen sa Kalinaw o Maayong Panaw. Correct charging. Santos, Santos, Santos. Fiat.